Naglanog-lanog ang matamis nga pulong nga I Do sud sa simbahan sa Shrine of the Immaculate Heart of Mary sa lungsod sa Minglanilla, probinsya sa Sugbo. 53 ka mga pares ang nakapahimo sa libreng kasal nga gitanyag sa lokal nga kagamhanan sa Minglanilla. Og take note, partner, says, ang matag pares gihatagan og usa ka lechon baboy, cake og di gimawa ang wedding ring. Gawas ni ini gikompleto ang ilang kasal, pinaagi sa pag-apod-apod og tagsa tag 5 ka kilong bugas, VIP tickets sa usa ka amusement park. Gitambungan o gisponsoran ang libreng kasal sa local government officials. Nindot kay partner, buwan sa Pebrero makanungog Yes. nga mga istorya no, mga istorya sa gugma, pampagana o pampakilig sa mga kapuso. Yes, love is in the air gayud. Og nindot kayo tong gihimo na kasalan ng bayan no, mass wedding kay kana ba nablessingan na gayud ang ilang panag-uban. Nindot ni ani nga istorya mga mass wedding partner o mga talagsaon nga love stories mo na to i-feature karong buwan na partner no. O, of course, hinaut lang po ta nga dili ito mo sangpot sa breakup. Ay wala ta na. Hinaot nga walay maka-avail ato ganing gitanyag sa usa ka hotel dinhi sa Cebu City nga break up, leave, hinaot no. It's a leave, it's a privilege nga di nimo gustong kuhaon. Ma-avail. Let's celebrate love karong buwan sa Pebrero o the whole year round, partner. Yes, sayri ka na mga kapuso kay ubay-ubay nga mga love stories ang ato ang i-feature unya sa ato ang programa dinhi sa GMA Regional TV Live.